So, hello guys. So for today's video, manglakaw ta. Okay, maghatod ta sa delivery and after mo adto mi sa Greedy Donut diri sa Calgary. Pakita na ko ninyo. Unsa nga itsura sa Greedy Donut? It's not your usual donut. Let's go. Hindi mo pa video ang usa. It's sunny. Enjoy the 2 days of sunny weather. Manitugnaw na po sa muka eh. Bali na taga-America. Ito taga-America. So, ito sa delivery. Okay. Ito mga orders. So, na ako small business, diba? I'm not sure if na-mention na ako ni sa other video or previous videos. Pero yeah, na ako healthcare apparel nga small business. Bago na nag-start. Last year ata. So, dali ko mag-deliver sa Chit-Chats. Alright, na-drop na nato. Adto na ta sa donuts. Kasi we'll do time and run. So, naigamay magpa-snack-snack. Taba. Bala to, asla ay gidugay yung tugnaw. Yeah, so if you're in Calgary guys, try dyan ninyo Greedy Donuts. Nasa siya dito sa may McLeod. Kaso amo ang prinsipe, tulog among prinsipe. Dug naluya ni kanang baklay sila gaina ngadto sa Walmart, baklay ra sila. Pero kinahanglan na po kaon kala 5 na madugayan nagtugtog gabi eh. Dong. Hey. Ako kayo. Six, seven. Amtik na, amtik. Can you get sorry? I'm so sorry. I'm very confusing. Just put all together. Just one extra, just in case. Okay. So na siya yung option 4 and 6. So 4 as among gikuha. And yeah. So ang price sa donuts dili para sa price sa Tim Hortons ka donuts. So medyo expensive siya kay lain mo siya mga style and mga murag na mga hinimo jud ba. Dili bitaw atong murag padali ra nga production. Labi na yung mga pulis. Yummy. Ikaw. Popo. Yung mga pulis. Yeah. Dami. Share. Dami kayo. Ang hiwa kay para matilawan natin ang mga flavors. Sayang may manhid rin good. Kani yung saan eh? London Fog. London Fog. You don't like it? That's Oreo. Dami. Kaya nabit tiramisu? London Fog. Ano ko no? Oreo. Mama caramel. I like Oreo. I like Oreo. So lami siya kay dili siya tamis. Kanang na siya tamis pero dili kanang para kita sa mga normal nga donuts kay pwede pagkatamisa. Ina na mo ay nakalindatan. Yan lami siya para sa kape, ina na bitaw. So nasa lang mga cold drinks, hot drinks. Then daghan pag mga flavors actually kanira sa among ipili kay wa pa mi sure kung unsa ilami. So at least pero so far tanan lami. Lain siya og mga lasa ba. Nami na dili taw is no. Ganap ko sila no kay Omo. Mama. So may masulti ni mo malami? Lami. Huh?
Atik ka mo eh. He's ready for Kami nila. Lapi kayo. Kinanglan pa, dungagan. Dungag ta, dungag. Dula pa mong drinks gina, hurot na. Scan batch na po ta. Just strawberry. Ito strawberry nga doon. Kani guro kay caramel. Few moments later, abot na bay. Vanilla latte. Ato ang kuan kani ako Dubai. Dubai something. Kani caramel macchiato. Kamama, Vanilla. vanilla. Kanita ka ng mga dili kayo na tumatilawan ba? Macchiato naman na Starbucks. Ganahan lang. Ano? So, Mom. siya kisa sa Dubai guys. Kaya caramel macchiato pati. Kakayanik. Ya, lami ma. Tatawa na. Para sa screen ba, maro kay mama. Lami dili, tugas tinoon. Coffee ra. Kapira batim kayo da. Order ka kanang kuan rare ba. Kuan gani ko ya, drip. Eh? This is mommy right. Mura siya actually kuan guys. Mura Ovaltine. Kaya na guys, lami ni. Karang mura nagpasaw sa manok. Lasang pids. Nakuha siya per hour eh. 126. Sa California. Dudong oh. Nangipad kadula. Ito yung kadula. Tapos pikas. Patagpan hinahinay siya. Huwag kan. Napoy mapulis dire o safety. Kaya may dire safety. Ako ganahan ko lang kay katong dito sa Joy Station bitaw nga fried rice. Yeah. Lami. Mikay. Kakaon na ganito mawa man. Paunoy. Wala oy. Wala magani ko ato mama ni Jazz dito mi mga on. Di, Filipino store man to. Oh, Pilipinas. Asa ang tanong? Jollibee. McDonald's lang. Jollibee. McDonald's. Jollibee. Ah, kaon kag Jollibee? Yeah. Oy, ati. Tsaka kaon din eh. Ah, Abot naman kami sa mall guys. Wa sa plano. Ito Jollibee. Wa sa mall. Okay lang lingaw rin good. Sayang kang init man. Look. Wala na kayo init. Wala na kayo init. Wala na kayo snow. So nindot na siya sa laglaag. Lakaw-lakaw. T-shirt lang ganito. Medyo okay ra siya. Haya ra. With no veggies. You want a pop or apple juice? Busog na guys. Busog na. Utirik ng tiyan. Ikaw naman talaga daan sa balay kain na. Utaw na pagbalik. Libot-libot na lang sa midre sa mall. May lain lingaw na rin. Mga na yung nakalamiras Pilipinas kinagkiglaagan na rin. Wag yan kayo. Pero margili para sa tuwa to. But anyways, laag sa midre. Libot na naupoy paliton si Jasmine. Paulit na daw siguro biyani after. Abot po mis favorite store ni Noah. Ang Dollarama. Kita gua dollar sa mga ko. Within $5 actually. Sana naman po na. Okay. Papalit na po. Can you hold this one, Shree? The Jollibee. So, namalit ko kuan. So, namalit ko mga liso. Yung pananom ni ba? Cucumber, tomato, kuan. Kinakoy mo rag. Naghimo ko greenhouse sa balay. So, tanig ka. Tinigul lang na itong style ron. Tanom na ba? Pakita na ko rin. Abot og mga kuan. Hopefully sa next video or kung di na ako makuan rin, mapakita na ko ninyo ang mga seedlings. So, mo na dong. Nana mo ka na, Bi? No. Mommy. Flashlight yo. This is not a flash, right? This is not a flash, right? Akong gitangtang ang ultra wide nga. Ano murag curve na ang mga lain kay ultra wide. But anyways, let's go. Paira na natin ni kay mananom na tara sa balay.